Karon Huwebes sa ikaupat nga semana sa Kwaresma. Ang unang pagbasa, sumpay sa labing kulbahinam nga hugna sa kasaysayan sa karaang kasabutan. Ang katawhan sa Israel nga gikapuyan sa ilang pagbakta sa kamingawan, nakahukom nga mobiya sila sa Dios. Gitunaw nila sa kalayo ang ilang mga bulawan ug naghimog bulawang nating baka nga maoy ilang gisimba puli sa Dios. Dinhi nagsugod ang unang pagbasa karong adlawa. Ang maong sugilano na himong makahuluganon tungod kay ang bulawang nating baka nahimong kumon nga panultihon alang sa bisan unsang butang nga atong gisimba nga dili Dios. Ang Kwaresma maoy panahon nga ilhon nato ang mga bulawang nating baka nga nagpakgang sa atong kasing-kasing nga pagsimba sa Dios. Unsa may mukuha sa atong panahon ug sa atong atensyon palayo sa Dios. Alang sa daghang katawhan, ang trabaho o ang salapi o ang kaulag o ang drugas ug ang gahom. Ang pagsimba sa susama ni ining mga butanga puli sa Dios, dili gayud makahatag kanatog kalinaw ug katumanan nga atong gitinguha ug gipangita. Niining katapusang mga semana sa Kwaresma, pahimusla nato sa pagpulpog sa atong mga bulawang nating baka, sayod nga ang Dios mudawat kanato sa atong paghiuli ngadto kaniya. Pamalandong. Unsa man ang bulawang nating baka sa akong kinabuhi nga akong gisimba puli sa Dios. Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Miingon ang Ginoo ngadto kang Moises, hala, pagdalig lugsong kay ang imong katawhan nga gipagawas mo sa Ehipto nagpakaulaw sa ilang kaugalingon. Dali ra silang mitipas sa dalan nga palaktan ko unta kanila. Naghimo sila og usa ka nating baka sa tinunaw nga bulawan ug nagsimba niini ug naghalad usab silag mga sakripisyo alang niini. Miingon sila, Israel, mao kini ang atong Dios nga nagkuha kanato sa Ehipto. Ang Ginoo miingon kang Moises, nasayod ako nga gahig-ulo kining maong katawhan. Karon, pasagdi ako aron laglagon ko sila sa nagdilaab kong kasuko. Unya himuon ko ikaw ug ang imong kaliwatan nga usa ka dakong nasod. Apan si Moises nangaliyupo sa Ginoo nga iyang Dios ug miingon, Ginoo, nganong pasilaubon mo man ang imong kasuko batok sa imong katawhan nga giluwas mo gikan sa Ehipto pinaagi sa dako mong gahom? Makaingon unya ang mga Ehiptohanon nga gikuha mo diay sila sa Ehipto kay buot mo silang patyon didto sa kabukiran ug aron mapuo sila. Ayaw na intawon ipadayon ang imong kasuko ug ayaw intawon pahamtangi sa katalagman ang imong katawhan. Hinumdumi ang imong mga alagad nga si Abraham, si Isaac, ug si Jacob, ug ang gisaad mo kanila nga gipanumpaan mo sa imong ngalan. Miingon ka kanila, pasanayon ko ang inyong kaliwatan sama kadaghan sa mga bituon. Ihatag ko sa inyong mga kaliwat kining tanang yuta nga akong gisaad ug mapanag-iya nila kini hangtod sa kahangturan. Busa wala ipadayon sa Ginoo ang nahuna-hunaan niya nga buhaton ug wala niya pahamtangi ang iyang katawhan sa katalagman. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. O Ginoo,
hinumdumi kami tungod sa gugma nimo sa imong lungsod. Ang atong mga katigulangan naghimog baka didto sa Horeb ug nagsimba sa usa ka larawan nga tinunaw, ilang gibaylo ang ilang himaya sa larawan sa usa ka turo nga mukaog balili. O Ginoo, hinumdumi kami tungod sa gugma nimo sa imong lungsod. Unya naghisgot siya sa pagpuo kanila, apan si Moises ang iyang pinili, mibarog aron pagpangamuyo alang kanila, aron pagpuypoy sa iyang makalaglag nga kapungot. O Ginoo, hinumdumi kami tungod sa gugma nimo sa imong lungsod. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon ngadto sa mga Hudiyo, "Kung magsaksi ako mahitungod sa akong kaugalingon, ayaw tuuhi ang akong isulti. Apan may lain nga nagsaksi mahitungod kanako, ug nasayod ako nga tinuod ang iyang gisulti bahin kanako. Gipadala ninyo ang inyong mga sinugo ngadto kang Juan, ug misaksi siya mahitungod sa kamatuoran. Hinuon, wala ako magkinahanglan sa pagsaksi sa tawo, gisulti ko lamang kini aron kamo maluwas. Si Juan sama sa suga nga nagsiga, ug nagdan-ag ug gikalipay ninyo ang pagpahimulos ug makadyot sa iyang kahayag. Apan may nagsaksi mahitungod kanako nga labaw pa sa gibuhat ni Juan. Ang mga buhat nga gipabuhat kanako sa akong amahan, mao ang nagsaksi mahitungod kanako nga gipadala ako sa amahan. Ug ang amahan nga nagpadala kanako, nagsaksi usab mahitungod kanako. Wala kamo makadungog sa iyang tingog, ug wala ninyo makita ang iyang nawong. Busa ang iyang mga pulong wala magpabilin diha kaninyo, kay wala man kamo mutuo sa iyang sinugo. Nagtuon kamo sa kasulatan kay gituuhan man ninyo nga diha kanila, makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. Ug sila mismo nagsaksi mahitungod kanako. Apan kamo, dili buot moari kanako, aron unta makabaton kamo kinabuhi. Wala ako magkinahanglan nga daygon sa mga tawo. Apan ako nasayod kaninyo, nasayod ako nga wala kamo mahigugma sa Dios. Mianhi ako sa ngalan sa akong amahan, apan wala ako ninyo dawata. Kung may muanhi hinuon sa iya lamang kaugalingong ngalan, dawaton ninyo siya. Gusto kamo nga daygon sa inyong isig katawo, apan wala kamo maninguha nga daygon sa bugtong Dios. Busa-unsaon man ninyo sa pagtuo. Apan ayaw ninyo huna-hunaa nga isumbong ko kamo sa akong amahan. Si Moises nga maoy inyong gilauman, maoy magsumbong kaninyo. Kung tinuod pang mituo kamo ka Moises, mutuo usab unta kamo kanako, kay nagsulat man siya mahitungod kanako. Apan kay wala man kamo mutuo sa iyang gisulat, unsaon ninyo pagtuo sa akong gisulti? Ang Ebanghelyo sa Ginoo.